channel. Welcome to Iko PPTV diri sa lungsod sa Macalago guys. Mo aritas bodega guys kay today is Monday, Thursday, July 18, 2024. Nya mo aritas bodega kay nay tulay ko kayo nya okay. Iko PP tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa among lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manginaot nga daghang mosanog, daghang put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ako na ngayon po og naghangyo niyo kong suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod. So, kita tagbuliga guys. Ano itong convince diri? Kanya guys no? Ito na riyan kay guys. Tagyabi. Ito na riyan. Okay, matang budiga. Okay. Diyan ang ukay ta guys. Kuan ni. Ayun. Okay, matang budiga guys. Diri sa lungsod sa Matalom. Diri sa accounting department. Kinsa maghukas ta guys ha kay init, labing inita diri guys. Okay. Ako manginaot nga magtinabang nga jud kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Kung Matalom, today is Huwebes niya July 18, 2024 guys. Natin kayo diri bodega guys. Super kainit guys. Usahay guys. Problema. Pero ito ning gibuhat alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. Andan tang mo sakripisyo kay impact ana guys kalipay sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Itong paton atong the best nga makatabang ta sa lungsod. Okay. Ako manginaot nga magkahiusa, magtinabangay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose for the sake of others. Charot. Para sa katawan ug kalambuan diri sa lungsod. Murag kurikis no murag hindi labing pobrehya guys. Okay. So kanta guys bugat diri guys niya. Ito ning gibuhat alang sa lungsod. Okay. Para sa bayan. Di lalim diri guys. Para sa lungsod.
Guys. Para sa bayan.